bulagan ko niyang akong girlfriend kay para lang balikan siya, Papa J. Binoy. Kung kamo lang, Papa J. Binoy, ang pamangkoton. You were in my status. Tama pa ba na makipag-istorya ko sa akong ex-girlfriend nga si Ann para magbalik kay Ming Duha? O mag-steady na lang ako, Papa J. Binoy, sa akong present girlfriend? Patay na. Palilias. Ay, gini mo panakit. Sakit na, Bart? Sakit eh. Sakit na. Tambalan ka sa nga palangga ka kuno, pero matuod gali Papa J, hindi gali matuod. Agoy! Ginpalangga mo ako nga isama lang gali ka pa kuno. Tama pa ba, Papa J. Binoy, nga istoryahon ko ang akong ex-girlfriend nga si Ann para magbalik kay Ming Duha? Or mag-steady na lang ako sa akong present na girlfriend? Patay kang bata, kadamana. Bulilyas. Nagsulod ka sa butang. Ay. Sa butang nga Ay, ginatawag, duwa ka butang kung hindi bako ka. Bako ka. Bulilyaso. May milagro kita. Bulilyaso, perting bulilyaso ka kabrigada. An. Dali lang, kaya wala na to nabasa, Brad. Updanay lang dahil sila sa trabaho. Ay! Sorry, kaya wala na ko nabasa. Wala nabasa. Wala man niya ni-explain gali. Wala man ni-explain. Why man sa nag-inform sa aton, Papa J nga yung text di ay naa sa likod. Nawa, May tanaw. sugpon pa sa likod. Sugpon pa man din. Sa kasugpon sang aton, palatunton. Papa J. Boy Nunoy, updanay lang mi sa trabaho sa akong ex-girlfriend nga si Ann. Patay kang bata. In. An. Istoryasa ko. Ano? Anong natabo? An. Nari ka diri. Istoryasa ko. Ano pa ang mga istorya na ito? Tapos na makita, di ba? Wala na kita sang dapat maistoryahan. An. Tagay kong chance nga baka pag-explain sa imo, ha? Hindi gani ko, hindi pala tapos na kita. Ang tapos na ta sa imong panguna-una. Pero sa ako tagipuso, Tapos na kita. wala pa. O tati na ini, tapos na kita. Wala pa. Tapos na kita sa ikalima, may isa pa. Dong, Wala pa, An. dong. An, kung nahapdian ka sa... Kung nahapdian ka sa ginhimo ko sa una, Dong. mas nahapdian ako. Kung tani dong, kung nahapdian ka sa subong dong, kung tani kiniisip mo man dong. Nga kung anong mabatagan ko dong sa itong ihimo mo. Oo dong! Oo dong! Oo dong, kag miswa. Manabit sa maniot ko. Udong nga Sa lami. gulat sa tinapa, ginisa nga ahos, bumpay kagloy sampat kaayo, paniot ko ta. Dong, An, pero nga ginimo mo to sa akin. an, Di ba sakitan mo ako? i-explain ko na sa imo, An. di ba? Gina-explain mo sa akin, pero ano bang dapat mo i-explain? Kinakita ko naman tutunan. Ang Wala ka nakita, na siyang maibutig sa akin. ang nakita mo, hindi ka to mo. Wala ka siyang maibutig to. sa Best friend akin. ko ka to. Best friend mo, pero pagpuli mo, ginsimutan ko ang imo nga kamot. Nabahuan mo? Sa akon pagsimot. Nabahuan mo? Ano ang nabahuan mo? Pagsimot ko, melon amoy. Abo to ang ko. Sigurado na. Sigurado na. Nasaw-saw na. Sigurado na kung ano ang gingkuot niya sini. Ano? Ano ang gingkuot ko? Gingkuot mo. Ang gingkuot mo sa butang nga ginatumilian. Apang ano ginimo mo gyapon? Ginimo mo gyapon. Hindi mo na madinay sa akin. Hindi mo na madinay sa akin. Aminon ko. Aminon ko. Hindi ba lagi kuot mo? Oo, aminon ko. Sa'yo mo pagkuot, ano ang gisimot mo? Aminon ko gikuot ko. Ote! Gikuot ko. Kamot ang rason nga naging bulag ako sa imo. Kaya ambal ko sa imo, di ba? Nagpromisa ka sa ako niya, ako lang kuton mo. Di
ba ni promise na ka sa ako na walang kuotan mo pero nga. Ginimo mo to sa ako nga nagkuot ka sa iban. Nadala lang ko sa ilimnon nga makahubog. Amo ning rason mo tungod sa ilim no nanguot ka na sa iban. Kung tani mo lang nagambal ka, gininform mo ako. Gipaguot ko. Pero Ann, hindi ka na dapat ang atong istoryahan. Ang dapat atong istoryahan ang about sa to. Ay, gusto ko magbalik kay Hindi kita. na. Hindi na ako dong. Kaya ko makipagbulag sa akong karelasyon sa mo. Para magbalik kayo ng tando. Hindi na inapagimuha. Hindi na inapagimuha. Pero kabalo ko, di mo na palanggang imong karelasyon subong, di ba? Tama ko? Ito tuod na gini nga ako nga hindi na ako magigbalit sa imo. Pero palanggang ako, di ba? Pagigbalik ka sa akon kag pagigbulagan mo ang imong uyab sa buhok. Oo, kaya ko na. Kaya ko na. Oo. Tama gid. Tama gid nga gimbulagan ko ikaw. Kabalo ba ka sa imong mga ginahimo? Anong kabalo? Kabalo ko sa akong ginagawa. Kabalo ka. Ginagamit mo lang ang babae. Ginagamit mo lang ang babae nga na para pagtakpan ang imong ginabatyag sa akon. Kay tungod palangga mo ako. Kung palangga mo ako, wala ka sa tunag mo eh. Wala mo ako gininto. Dong, hindi na ako si imo, Dong. Pero an palangga patakaan. Hindi na ako si imo, Dong. May nagakuot na sa akon. Miski may nagakuot. Hindi na ako sa imo, Dong. May nagakuot na sa akon. Miski may nagakuot. May nagakuot na sa akon. May nagakuot na sa akon sang madalom nga bulsa. An, Hindi na ako. magbalik kay taan. Magbalik kay taan. Hindi ako. An, Hindi na ako sa imo, Dong. Kalain ka, Dong. Kalain ka, Dong. Luod ako sa imo, Dong. Luod ako sa imo, Dong.